Sige, ang atong content ron. Parte ni sa lawas, ang tubag naa sa parte sa lawas. Mangutana ko nya ang inyong tubag nasa parte sa lawas. Sige, larga. Unang pangutana. Pangalan o parte sa lawas nga ang sinugdanan litrang K, ang katapusan litrang T. Katawan. Patay sa wrong. One, Kanta. two, three, four, five. Ah, Katoliko. Sige, sige. Sige, ikaw, Roxanne. Pagngalan og parte sa lawas nga ang sinugdanan, litrang K, ang katapusan, litrang T. Kibot. Kibot! Sakto! Cinco, cinco, cinco. Sige. Cinco lang katayon na ato. Sige. Bre. Sige, kini. Pangalan og parte sa lawas nga isulti nimo mabalik-balik. Sampulan na mo ha. Lapa-lapa og koko. Ge, mabalik-balik isulti ge. Lapako ko. One. Ang isang bulan tamo gani sabi ba? Lapa-lapa. Nya, koko mabalik-balik ba? Sige. Mata-mata. Ah, di, di, sige. One, Unya na. two, Mata-mata. three, Tiil-tiil. Mata ka man. five. Wala, wala na, wala. Okay. Ikaw, Pet. Ikaw, Pet. Okay. Okay. Mama man. Pagngalan og pa... Okay, ikaw, okay. Pagngalan og parte sa lawas nga isulti nimo mabalik-balik. Okay. One, two, three, four, five. Wala, ikaw, Pet, okay. Pagngalan og parte sa lawas nga isulti nimo mabalik-balik, eh. Kuko. Umana to ako man tong gisampol ganiya. One, two, Lapa-lapa. Man, itong gisampol. Three, Atole, four, atole. five. Wala, wala na. Wala na. Sige. Ikaw, Roxanne. Sige. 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 Pagngalan og parte sa lawas nga isulti nimo mabalik-balik eh. One, Mata-mata. two, Ay, dapit. Patagad man ka. three, four, five. Wala na. Ikaw, mana ka ni? Mana? Ah, buko-buko. Ay, ga. Buko-buko. Buko. Buko-buko kani mo buko-buko. Bilog. Ah, ang sunod, dira. Kene. Ikaw Unsa ang parte sa imong lawas nga igsulti nimo matakom imong baba? Dali yun. Ha? Unsa ang parte sa imong lawas nga Baba? naa sa imong lawas nga isulti nimo matakom imong baba? Ba-ba. Ah, hindi ang baba nga ngam na kay. One. Four. Ilong. Wala na, wala na. Okay, ikaw ra. Okay. Parte sa imong lawas nga isulti nimo matakom imong baba. Okay. One. One, ilok. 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 Oh, di man matakom imong baba. Three. Mata. Four. Sabot. Five. Wala, wala na. Okay. Ikaw, Bet. Okay. Naa sa imong lawas, parte sa imong lawas nga isulti nimo matakom imong baba. Lupot. One. Lupot. Wa matakom. Two. Three. Four. Five. Ah, wala na, wala na. Okay. Okay, ikaw, ikaw, saan? Okay, parte sa imong lawas nga. Isulti nimo matakom imong baba. Okay. One. Ha? Tungod. Dili, di mo buka imong baba. Two. Ba. Three. Four. Five. Ikaw rin, managa? Mana. Mana? Pagsulti, aum. Aga. Aum. Oh, aum. Klaro kayo. Aum. Aum. Yeah, kene. Sayo to. Parte sa imong lawas nga ang sinugdanan in sa dang katapusan. In sinugdanan. In katapusan. Okay, one, Nose. Two, three, four, five. Ah, wala na. Ikaw, Pet. Okay. Ikaw ma. Nose. Kaysa, eh, ikaw, Ros, ge. Ge, parte sa imong lawas nga, in sinugdanan, in sad katapusan. Ge, one, Ay, kapalo na eh. Iba na sa three, Nose. araw, four, Gi? five. Ah, wala, wala. Eh, wag sa ka, wag sa ka, wag sa ka. Ge, ikaw, ikaw, Pet, ge. Ge, parte sa imong lawas nga, in sinugdanan, in katapusan. Dungkan. Eh, ro, in sinugdanan, in katapusan. Ge, one, Tunga. two, three, four, five. Okay. Ngi, madudlo mo na rin rin ta. Madudlo. Sige, ikaw, Roxanne. Okay. In sinugdanan, in ang katapusan, parte sa imong lawas. Sige, one, Dok, marok. two, ha? Ngipon. Ngipon, sakto! Sige, ngipon. Eh, dali na yun. Sige, sige, ikaw ro, kisa ni. Anak ka. Sige, ikaw? Sige. Pangalan og parte sa imong lawas nga 12 ka litra. 12 ka litra. Paano sa imong lawas? Sige, one. Ha? 12 ka litra. Lapalapa. Two. Alapa-lapa. Palura. Buhok. Buhok. Ah, oh, samot lima. Three. Baba. Four. Five. Ah, wala na. Isa sunod. Kama. 12 ka rin letra. Ge. Parte sa imong lawas nga 12 ka litra. Ge. One, Bawa na eh. two, Ubot. three, four, five. Ah, wala na. Sige. Pit, yung sulong mama. Sige. Ikaw, Bet. Dali, uy. Ge. Ge, 12 ka letters. Ge. Parte sa imong lawas nga 12 ka litra. Ge. Tiyan. One. Tiyan, lima na ka litra. Two. Mata. Ah, upat ra. Tunggan. Three. Oh. Four. Five. Ah, ge. Part of bodies. Ge, ikaw, Roxanne, ge. 12 ka litra, ge. One. Kamot. Ah, lima ra. Two. Liog. Ah, upat ra. Three. Wow. Four. Five. 12 ka litra? Kasing, kasing. Kasing, kasing. Ge, dayon. Balik naman na, lapalapa kasing kasing naman. Dayon kini. It's the motherfucking Eagle Double G. Ge, kini. Kore. Unsa ang parte sa imong lawas nga kung balihon, hugaw o baho? Ge. Unsa ang parte sa imong lawas nga kung balihon nimo, hugaw o baho? One. Two. Tae. Ah, sayo. Three. Kabaw na ko. Four. Five. Eh, kasi ka ba? Kasi sunod. Napay gulam. Ge, kasi sunod. Ge. Ge, kabaw magkakabed, ge. Di mo ko kabaw. Parte sa imong lawas nga igsulti nimo kung imong balihon, hugaw or baho. Sanina. One. Parte sa imong lawas. Two. Bilat. Ah, come on. Three. Four. Five. Wala na. Wala na. Ge, ikaw, Pet, parte sa imong lawas nga kung balihon nimo ba hugaw siya o baho pa gyud. Dunggan. One, Dule. two, three, Atule. four, ah, five. Wala na. Ge. Ge, ikaw, Roxanne, ge. Ge. Ikaw, Roxanne, ge. Parte sa imong lawas nga sulti nimo kung imong balihon hugaw or baho, ge. One, wrong. Two, three, Ba, wrong. Four, five. Ah, wala na. Ikaw rin, manag, aliw pa. Ana. Ha? Ang tubag ato kay lubot. No, balihon imong lubot kay tubol. Ngin. Lubot, pre, ang lubot ito. Unsa ang parte sa imong lawas nga kung imong balihon, mao ra gyapon igbali. Balihon nimo ba, ari ka magsugod sa luyo, igbali nimo mao ra gyapon basag eh. One. Mata. Ah, balihang mata ri ataman. Ngipon. Two. Ilong. Ah, ilong muli man sa balihon. Three. Samot na kanay. Kuko. Ha? Kuko. Nga balihon mo kuko ok ok man. Ah, ok. Okay, three, Lapa-lapa. four, five. Oh, ibali nimo mao ra gyapon. Sige, una-una mo diha. Sige, kinsa may sunod? Mama. Ikaw raw, sige. Gadis pa. Ha? Oh, una si mong lawas, sige. Kinsa sunod? Mama. Sige, ikaw raw. Sige. Parte sa imong lawas nga igbali nimo, mao ra gyapon. One. Two. Three. Tae. Damn! Barion man tayo, iyat man na. Ha? Three. Four. Five. Ah, tuto ang sa baliw yung utot. Yeah. Lapa-lapa. Yeah. Wala. Okay, ikaw, ikaw pet? Unsa ang parte sa imong lawas nga igbali nimo, mao ra gyapon. Okay, one. Kuko. Wrong. Ukob lagi na bali ang kuko. Two. Three. Four. Five. Sige, ikaw Roxanne, sige. Unsa man, Ay, balihon. kabalo na ko. Parte sa imong lawas nga igbali nimo, mao ra gyapon. Wala pa sa kilabot. Okay. One. Nga, Bill. Ah, dili mao. Two. Gan. Three. Ibot. Four. Five. Ah, wala na. Wala ka rin? Ihi. Ihi. Wala na? Oh. Ang saktong tubag kay ulo. Parehang ulo rin. Ulo rin gyapon. The motherfucking Eagle Double G. Yeah. Hindi man sa Kisa, kisa ni? Ha? Ha? Kisa, kisa? Ikaw? Ako. Ha? Siya. Di kisa man, may pagtarong. Ha? Ikaw lagi. Ako. Ah, sige, kini. Pagngalan og parte sa lawas nga naay bangag. One. Dunggan. Ah, sakto. Ah, dunggan, singko. Mo? May bangag. May bangag. Sige, kisa sunod. Kisa sunod. Mama. Sige na yun. Dali mo. Unsa ang parte sa imong lawas nga ito mang kolor? One, two, three, ah, four, ha? Ra. Five, wala, wala. Sayo, sayo. Sayo, kisa sunod. Sige, ikaw, pag... One! Ha? Buhok! Sakto! Di ba? Sakto dyan. Singko. Oh, okay, wala na. Sige, dinirita ko to.